Yun guys, part 2 namin kayo. Please kumain. Ginawa sir. Ang sir, pamuot, libre magubag ni siya sir. Pag siya mo utang, Kaya hindi pa nakubaw niya. ang ginawa, Pag ginawa niya mo siya ngubag. Sakit. sinukugar na. Ano, no? Kaya naughan bitaw. Oo. Kanang nahanginan baron, o naunsa ba. Tik-tik panan, basta di maugay mo. Sino, Oo, sir. or imong gibasa, hinaw ba ka. Ba, may money o mo, dito ginsa. Ano, sir, no? Kaya ang mama, palit na ng tagyo. Ginsan ba? Layo na, sir. Ha? Layo yun. Hindi, ginaingip din ula ba? Tama yun ang gahiya. Tayo pag nagdabaw, Oo. yung sukatong daragikan, no? Oo. Ang Davao is kauras mo nagano. Oo, kusog-kusog kang padagan, Wala di yun. pagyod. Hmm. Pero ginsan, bisa kusog kang padagan ba, layo dyan siya. Ang layo yun, sir. Ang Davao. Kaya ni ato ni aging buwan, itisting mo ko. Magtidagan, nag-permanente, 80-90. Pati ito kaya, biglayo, juga yo. Ang layo. Eh, gwapo pang dalan. Hmm. Di gani bate. Tulid kayo. Tulid kaya yung nalagpad. Oo. Pati ito kaya, biglayo ako na. Layo dito ang ginsan. Di man parang Davao nga pag-abis Santa Cruz, sunod na ni Turel. Oo. Wala na. Davao na. Sa oras, Davao na. Davao na. Basta di na traffic. Mubiyahe ko kadlaw na. Ano nga, dali na kaya. Sir, Pero, ginsan, bisa pagdusaan ni mo ba? Eh, panate pa man eh ha, panate pa din. lagi sir. Ganda kamay. Ano yung ginawa? Eh, pag man, ay, kuwan pa man eh, malandag pa man eh. Uy, kadaghan pa ba na ikagian na ito, ano eh? Ay, sir, ano sa kita eh. Grabe, ang lawas eh. Ay, panuot sir. Punungot ba? Gani. Pinahawa, pitirahon na eh. Okay, sir, ilan mo ginawa. Murag kagpunga, murag putas, ano ba ito? Umuntay ko pa Yung ginawa. buot, buot na kung ano sa man eh. Maupin niya akong Pero pamati. dili na sakit sa kasing-kasing ha. Aka na sir. Singot ugar na. Mau ba? Yung isubi ko ginawa. Kasi na kayo diferensya. Diferensya sa heart. Singot ugar, muna. Mau yun. Sagdan lang, no? Panahon lang trabaho. Tama yun kasi. Saya pag di ko kakaon. Mas mano kayo sir. Ay. Pwede ko dito ng los. Lagi sir. Bisa kita sir. Wala na akong ipamati. Grabe ng social media, no? Kaya parang lagi, mamabot ko din. Dapo din sa. Oo, nakita mo nila sir. Kita, no? Oo, tabaw nila nga may Naboy video, no? Oo. Nakita nila nga may kamukuan. Wala na kang dahil. Wala mo ikaw mahilot sir. Ayan, ayan. Kinatulog, trabaho lang yun. Kapoy, good sa pre mo. Yan, ako lang ba nga? Makatabang ta, nagod. Tama nyo na sir. Kamalik man ba na kung customer? Ako wala ko natunugan na ni asam kong balik ko at hindi ko mati. Katong sakit sa likod ako sir na wala ko. Ila nakatuwing na ako. Ang mo lang yung bantayan para nagikan kay trabaho. Anong magpasa? Oo, good sir. Mao din yung pinaka... Wala ko man kaya nga nasa tuwang pasangan ko sir. Nagdihok, ginaulan. Kuy ka, patay na. Ay, yun, suko lang na ba? Sus, kadaghan naman kalit ng lubog. Oo, kasi Lubog ko eh. Wala, wala yung kusog. may kusog pa ako. Wala itong lagi. Itong lagi yan. Kung mo nila itambos ko kasi pamilyo na pakikas lawas. Sige rin ko ka plaza, di ko mo mauna niya ang tulo. Puro kong pauliar ko na kung nakaw kayo. Wares mana. Ay, kasi ko buhay.
tantang tawel sa likod. Kaya murag hapit na mga roto kong tingog. Oh, sir. Grabe ron ko na, kaya singot ka. Hindi. Ano, trabaho ka niya. Kung gawas ka, mataligsikan. Oo. Kuya kayo, lahi na ng panahon. Ano ito sir? Bigaan-gaan mo lang pinawa sir. Grabe, pag buto-buto yung likod dito nila. Pag kuyang dito sir. Grabe ko. Sa una, pinaminti man ako kagsingot sir. Wala ka na rin na trabaho ka. Hindi kayo lang yung tubig, mula man. Taon. Kakakila ko na wala na. Hindi ka magtrabaho, di ko nang imasa. Ako Ayaw pag-imasa. kapag bukas ko plato ko sa akin sir. Nawa na. Ayaw. Bukas sa plato, man ha. Ayaw na karoon ng alawa. Bawal na. Dapat na mangunggas sa sawa. Abulag ko sir ay. Ano naman? Abroad siya. Tigong to. Tao. Kasi. Kita sir ay. Ano ito naman? Pinakaslan man ako to. Yeah, kasal mo ka. Oo, yaw ay simpon ra doon. Wala po na ko kisama pero di mo na pa rin pulo sa kawas. Yung anak niya, Tuwa sa pumugangan. so ayan pa mo. Madlo po ko sir. Nasa kaibigan. Ano naman? Nasa pikinon na pitba dito sa tirahan ng galing. Buksan dahil lang mga buwan. Mga manubo. Matigsalong. Grabe mo na tuwan sir. Madlo kayo. Ay. Nagbalay ka ba? Sila si Mago. Grabe sa kita sir. Madlo ko anong lugar sir. Nagagay mga yawa eh. Kaya kayo mo nga. Mga yaw na kanipi. Kaya lang, tiga dito ka. Oo, ako na ako kay kaliwat. Bisa-bisa di ko buhat to eh. Itong bata na kumitar, itong mga akong guro niya. Hindi na yun makibalik ang mama. Bagay. Uy. Hindi naman. Bagay. Sakit araw eh. Sige, di may no. Oo, sakit eh sir eh. Oh. Grabe. Ay. Ay. Hindi ko tiyabaw sir. Lang, Kuya Panta. Oh. bako lang mo sa'yo. Ako kay sir. Saka naman. Oh. Kita, apos. Kita eh. Ganun lang yung trabaho. Ay! Nakatel. Ay, Kita. agay! Isa kita, sir. Oh, Tagamay. grabe yung... Kung saan na, sir, panood. Ano hatupas mo? Abot. Muna iba ito masakit kayo. Singot uga. Niya ginapasa pag yun mo. Maukit, sir. Niya pila ka oras kayo kagbarok. Kapit lagi sa kadlaw. Ago, niya waman. Masaon. Loy, kay mo lawas eh. Nani, sir. Kung sini kag trabaho, ang lawas dili loy. Ang loy kung imong basaon. Mao. Ay, Kaya maningil man ang dugay. tama yun. Dugay pinaon. Grabe sakitan yun, sir. Sus gamay lang. Oh, Ah, grabe yung sakitan. dugay kayo mo mang hilota no? Alis na, tama yun, sir. Tagsara rin gani, sir. Ah. Ah. Oh. Ay.
Bukan mo eh. Sir, Ago kay ka. mga tama yun kasi. Ako naman tayo po sir. Hanto ang mga basa. Oo, mauli. Nabinag ka ng sumak. Kuhan? Construction? Oo, Bahago mo yung construction? oo. Ang pagaman, maligo yung gaman? Oo, Na! yung kapatay rin nga daw. Adili nung kapat yan. Palikuro. Mawanay ko subi na naman ako nakaw. Ah. Uy, grabe sa kita eh. Grabe, hindi mo rin lang yung pamatay ron. Mas grabe ni ron, sir. Kaysa una, no? Ah, grabe ka ron. Grabe ba? Grabe ka reklamador. Hindi mo sakit kayo. Grabe yung sakita, sir. Hindi mo pwede magsigira ko kanaan o. Oh, tama ito ka. Iya ginaha ka kananaon o. No? Ang nindot sa kaway sakit. Oh, pero hindi makuha ako. Nagkinamatay kuhaon. Sana ito pagkuha ka na ano, gitik-gitik. Mahogin. Tama din naman, sir. Grabe reklamo ni Muruno eh. Grabe yung sakita, sir. Ay, pag-unit pa lang. Ah, sakita. Kalibangon ka, kalibang ka din. Yung sakita. Wala pa ni matake, pero pag mo ni matake ni sus kaya kay kalupugo na ba. Kani, sir, no? Kondisyon lang ka. Oh, Kay di ka kondisyon, lugar ka gi. Lugar juga basta magparamdam gani gamay, patandog yun. Mahilot ni mo dayon, umurlain man. Kanang mura lang ba? oh, Ayaw po nga, kaya. Kasagaran man gud kaya pa. No? oh. Kaya man. Di ka nung sige kaya-kaya. Nagabot. Oo. Nuniro din na ako makaya, sir. Alam mo na yung naghilot, sakit yung ano. Oo, kaya. Anong anaon o. O, sakit kayo, sir. Eh. Ha? Sakit kayo. Sige sa anaon. Oo. Ay, sakit kayo. Ah, Ano pipili mo lawas ba? sakit kayo, sir. Ito, ako naman giana, wala mo na tagaghilot. Ano ro? Sakit kayo. Sakitan ka. Sakit kayo, sir. Kaya ano? Malimasa ni ka. Yan ang abo kaya akong tail, sir. Na nakugaw. Ayaw malimasa. Nasa una ko sa puma. Yo. Sula, gamay na kung anak ni mo, masakitan man ka. Sakit kayo. Ayaw mo atake na. Ayaw sa pagmamahal tani. Hindi na kumusap, sir. Mawad ang kagkusog ka niwa. Mawad ang kagkusog, sakit po kiti mo lawas. Ano sakit kayo? Isa may tabang mo ron. Kaya na yung pamilya sa lingan. Yan eh, ako advice na ko sa mga. Kadamang advice na ko. Dito ka pwede. Hugaw kayo. Sa kami natin hugaw. Madrapo lang ka huga. Na ugma juga maligo. Ini gumag mata. Na relax pa ka. Pumaman. Pag mata ni mo, dila sa kapila ka minuto, maligo na ka. Saka pa ka maligo. Yung hugaw man. Ako, pati kung gawan akong tiil. Karon. Dili ko magbasa. Alam mo, hugaw na ko sa tindanan. Ugma na. Relax naman yung malawas. Natulog na yung dugo. Kanang wala na ka ba? Dinahago. Kaya plus ka mo ito. Masigalaan na. Unsa ba? Natag sige kaglingkod. Gamay ra. Halos tindog. Nahago kong lawas mo. Tama ano? Grabe pa po yan yung tanan, sir. Oh, guys, sir. Oh, Sakit? sakit yung guys, sir. Grabe yun ba? Kapag ini mo gibate o nana kay gibate style. Nakaka? Hala, paramdam na. Parang lang nindon. Ay! Ah! Oh! Ay! Huh! Ah! Paminon do sa sir, way kusog. Mo na, pas mo na. Oh. Ah! Kita ni sir eh. Ay! Kaluwa pa. Ah! Okay. Ito na ikaw nga nga gid. Grabe sa napi ni Ron, sir. Grabe ni Ron. Sige ba kulan ron? Dali ba? Wala kinahapon no? Oo, karapon. Grabe sa kita eh. Ah! Oh! Ah! Kay! Ah! Kani sakit sa kanon. Sakit ni sir. Ay! Ah!
Puro ko ni mo lawas. Sakit tayo, sir. Puro yung tiil. Oh, sakit tayo eh. Oh! Agay! Agay! Kana! Ana! Oh! Noon sir, may lawasan eh. Okay sir. Kung grabe kinasakitan niya sir ma. Nagka lang ti. Mga may mapasaan sa lawas. Oo. Balik. Ano, baguman na ni Mugaan, Ma'am Tiil. Oo. Ay, tinuho ko. Tinagin ko mo sa mga masa. Wala na. Ay! Oh! Agay! Oh! Uy! Ah! Ah! Ay! Agay! Ah! Balik, boss, balik. Balik pa po. Grabe sir. Lagot ka lang yun. Sir. Suko lang, di na to niyang ganion. Ano sa pa man na to ni Ayohon? Oo, yun tama yun. Biyarig maigo. Oo. Ayaw rin sir basta ikaw. Naayaw mo sa una na sa mga basa ang balik. Ah! Ay! Woo! Ah! Ah! Hindi ko magilot mo ron. Ato ka parmasi, palit ka kalaksan ni Par. UGC ka. Ay, Jesse. Kalaksan ni Par, Oo, o ba UGC? Isabay mo ginom, ha? mapit ko rin sir. Kaya sa lang. Oo. Ah, kapit ko na lang ano. Dama liwat, bang. At bang, dapit sir. At bang. Tapos palawan. Oo. Uy! Woo! Ah! Grabe yun eh. Nang ubo, okay ra na. Pero grabe ginipas mo. Mas mapini sir. Hindi man ka palikuron madugay ni. Tama niyo ba sir? Dugay pa noon? Ayaw po na. Ha? Ayaw sa pod. Ba. Mawaroy mo tabang. Wow, yun sir. Sima ko na makatutag na yun ayun. Nagpunin na yun nakawa. Naging siguro yung makaingani sa palawa sir. Kung kada lugar na ay manghilot. Mutan na kung ganion. Dili labo sir ay. Ha? Kasagaran sa nakapahinutan ako ikapikapo na niya. Kung sa puto yung mga reklamo. Ang inaorasyonan niya, hindi ako buwala. Ako muto ko ana. Kung ana si Pinulay na itong mga kuwan ba. Matando gani siya sir. Kung manghilot ko pa, yung body ko na. Tao. Tama. Ngayon dito yung reklamo ubo. Hutong ko dito ang uban. Tao. Apilong ko dito mo ang uban. Hindi, tanawa. Di damay. Tama yun sir. Tama yun. Ano itong mahagot? Kasi sinutan na ko, pwede na ako nitanggalon ako nga papel at balik ang parang tanong mo. Ay, natanggal o. Anong tanggalan mo nimo? Okay na ba ni sa ako na Wala, sila? may bulima. O may... Iyon mo muna itong kapalan ngayon na ni Kuano. Ngayon na, bisa ka sa itong gamit mo. Mo ipit pagdili, di alam mo na ako. May bulima na. Oo. Yung tanggalan ng mo, samot po ka kay... Yan eh, sa uban jud kani mo ang nga habak ako ng habak. Nang mata sa Ginoo. Oo. Kay lain ba tutuan ang uban. Oo. Ang kaning habak, dili ko na iyas Ginoo. Oo. Against ba, pero kung for good lang, okay ra na. Oo. Kayuhan, pero kung maghabak ka nga dili kayuhan, kanang para lain, kayabag ka na, maglipod mo sa mayo. Tama. Pero kung para protection lang, self-defense, okay na. Iksyon man. Pero kung magamit kang palahi, nga kay abilidad nga lahi, dili ko. Tama ko sir. Ano pa? Yara ko na. Ang pinsa na din sir. Agay! Woo! Yes, kita sir, agay! Wah! Ah! Hindi mo kaya yun. Ha? Yes, kita na. Ang pilit mo ngawas mo. Yes, kita sir. Masaugat siguro naman o. Ini pas mo. Ang pas mo, di na makita ang masin. Tama. Pero lahi mong look, lahi dito ko lawas to, ha? O jogin kusog niya, i-check up ka na, normal na. Hindi makita man o. Pero yung kuhan, lahi na dito, lahi dito ko lawas, ha? Yes, kita din sir. Ay, ang dagdag, palit ko yung vitamins. Ah, ka na sir. Sakit na sir. Agay! Woo! Bawa ko na ng igo naman kayo ka. Ikaw lang ko sir.
Pero wala pa yun sa kakuan ba? Kondisyon mong kagod. Oo. Masangit siya ba? Oo. Sakto mag-exercise akong lawas sir. Hindi kay nag-exercise? Awa na di kumuro ba no? Wala eh. Lingkod ka ba? Mahulog sir. Sabi sakit ato eh. Pero normal rin akong hilot, boss. Sakit yung sir. Ano ba? Oo, sakit yung kayo. Ako, bilang kayo sakit yung kumitiyabaw ah. Sakit yung sakit ako. Normal di man yung ani sa una. Kanili agay. Oh! Oh! Murang maputol akong si Tiil sir. Ini kunita niyo. Lagi. Murang maputol lagi. Sabi rin yung biya niya namin. Ah! Ah! Sakay! Talang yun ha? Ah! Gay! Ah! Ah! Gay! Ah. Inay na ko kini, boss. Normal juga kayo. Sakit yung kay sir. Kuman na ni, pangusgan man ako. Oo. Di mo, di kayo ko kapangusok, reklamo naman ka. Sakit kayo. Ha? Sakit kayo. Oo ba? Ah! Lahat mo gini haguan mo, no? Ah! Woo! Sakit kayo sir. Restiran. Wala sir. Di mo akong duty. Pati sakitan na sa kulawas. Hindi kaya. Ang gani. Ah! Dili raman ni upog ko ni mo problema. Lagi sir. Ay, sakit kayo. Libre magang mo patambal. Wala gid sir. Bisang piso di mo atang pagtambal. Anong, oh, namag, may 500 daw pang patambal mo. Ah, bisang piso sir. Wag yun. Tayo. Bisang 10 centavos. Di ko mamutulol. May kuang nga amo nga pang mahilot mo, oh. Unsa to, palit mo tambal, oh. Ano lang ba? Bisang pagtablitas lang untas. Oh. Oh, nai ko ano, gusto 100 lang ha, kay budget. Kaya ayaw na mo sir. Mahawa ko niya. Kaya siyempre, tarungon po kano, kaya kisa may trabaho, may sakit. Oh, wala way pakialam sir. Di ka ba lumaluot terbante? Oh, kisa nagsakit, na-absent si Kuang, nagsakit. Ah, sige. Ito na to, palitag tambal. Ano ba no? Mayong tagigaan ang imamo. Palitag tambal dong, okay. Pinturam na ka, ano ba no? Kami sir. Isang din lang, ipa-check up, eh. Ako mag-budget ang check up. Oh, Kapag ito dito mangilot, ano ba no? kanaw ta sir. Pati nilutan yun. Di murag maayo po kadayon. Oh, Butan yung amo eh. grabe na ginani pamati na ko sir. No? Wala. Padulong bilay ko lumbukan ba? Wala eh, padung juga sana. Sus. Gani na kapan. Wa man kay nako gikuan gani kayo. Grabe yung sakita sir. Hindi mo kaya. Wala jud sa ba? Nag-ang na yung pas mo. Wala, mahugin ni sir. Parte yung sakita sir. Tinuod lang. Ha? Parte yung sakita. Ito sa sakit. Sakit yung kayo. Kaya guwa mo ka masakit kayo. Ako gunang pigaon pagayo. Oo. Nya kini reklamo naman ka. Ayaw na. So dili na lang kayo pigaon. Matamaan na sir. Tawa lang. Kuyapan ko niya sir. Grabe mo lawas no. Hindi makaya niyo sir. Kuyapan na ko ano. Oo ah. Sakit kayo sir. Kanang kana. Ah! Kagay! Oh! Oh! Grabe sa Sakit yung kayo. duhagin to ba? Luwa. Ah, sakit kayo sir. Sakit ah. Ah. Oo ah. Oh. Oh. Ay. Ah. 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 Sir. Ito po sir. Ay. Para ka na.
ba? Sir. Ay pagpasaron ha? Oh, sir. Ya, karon ko ma, bisa ta maligo ha. Oo. Ay, salamat Pinoot mo. Maraming sa kita. Apit karon pa. Tampino ka tamba. May UGC ko. Kung sa to, sir. Salak sa gipar. Oo. Sabay ba? Ang ako mga ano, sir. Minum ko na yun. Grabe na kung buhatin. Karintiin ako may di makaya. Ha? May sa tiil, pati sa kita, sir. Agom mo na itong tiil. Sige naman kung pasaan. Yun lagi. Mabitaw ka po yun ta, mulingkod, no? Mm. Ano mulingkod mo ta? Ikapoy na tiil. Ang kapoy na di ba kapuyan, oy? Gani. Wala sa nga. Kapoy na, mulingkod ito, no? Oo. Iya karon kay kapoy mong tiil. Di mo mong saan? Tiluya. Ano ko yun, sir. Okay siya, kay nalimpyo ang tiil, no? Pero ang Ito epekto, problema kay. Ano, ang ban kung pumutuupas mo. ako sir, matulog ko sir. Kaning kadugan ako sir, natural ano yun sir. Ha? Kanang usay ba mo ito na marapupag siya sunod, okay lang. Kuha mo na, sumutugam mo na. Ako siya mga nakasa. Ano na siya? Ginawa niya ginawa lang da. Lingkod lang juga. Pag mag-iso ginawa, lingkod niya. Ananaan dire, ananaan dire. Ano man. Pantalon ka, tagdala ang mga huot. Maluag yun. Napahangin ka. Lingkod napahangin dito. Sigara mo ko ng tira. Igam kayo. Lagi di ta ginawa. Kayo. Okay na sir, mamay na ka. Salamat sir. Jesus name, ayun na. Dana akong ginawa. Di parehas kami nga. Thank you for watching guys. Bye-bye. Salamat.